luto na katong humba guys. Mga una kayo. Usa jud sa ka Ay lang kuan kaldero. Yan day atuhang Mukaog itlog to mo. kuan. Ala di apa day Nabi pilit ka. nudo na. Dugmog. Di mo kag itlog? Oh, lami asong palpak si Ruby sa bang mga putahe kay kuan. Lamig kay na oh. Nasa itlog. Sige day, day. Dis gilid. Ito ipetiglom lang uban kay malasahan yun ang hila. Pinaghukad ani. Hinay lang kay Isa may maglukad at nato. ako lang maghukad ani. Oh, sige ro, ikaw. Kaya dugay mahurot. Timplahe og kuan. Pero ako'y magkuan wala man pwede. Bahalag birti ka gamay rag pagkaon. Gabi galing ang gamay ra kay pagkaon daghanan nila nakaon ra man tanan. Kini magud kita kanina sila kanina. Mani mo tanan sila dire. Sakdi lang mga grasya. Wala ba laing dugay man pagkaon. Kaysa una si Noy Tunyo, mao biya to. Kami betos Noy Tunyo. Lalata na siguro po 2 minuto. Lata na. Sus kay naman ko eh. Kuwag gitsap dito. Ha? Lami kayo. Hala sunod ikaw na di mag-festival queen diri. Kay taas kayo ka. Ano man? Miss Universe. Uy, Mi. Gusto niyo kasulti na humbang imong gikaon. Napira ka sa pagpugon dahil. Oh, bitaw, sayang. Ipatagtad eh kung ang litson. May pangluto na mami. Mami. Na, wag ko ano, mapaman maabot ang litson. Pamabot ang litson. Mag-ilis ako. Oh. Ay di, sila rin nagkuhan, Kuya Edwin. Ay, dito to sa... Oh. Mga manindahay. Nadi si nanay ito Palasan yung bantay daw Hi Ate Jody, hi sa vlog. Hello, good morning. Makitaan ka ni Sister Milet. Sister Milito na dire oh. Mista siya. Lami ka do mga pagkaon diri no kay naay torta. Hala nakunat sa no. Bay, naku, ay wag. Asa to sa ila sa lumipot to dyan. Dagan ka jog bisita mambi. Dagan ka jog bisita. Narinig ako kayong litson. Kao ni ka be? Ano man kape man imo ha? Latte. Kunya lang mahawas-hawas na gamay. Bayan dako ato nang inyong nabitay ni. Soup drinks? Atsara. Atsara og lechon. So happy pista guys, nagluto po kong ginagmay guys para sa mga bisita sa taga-Dalagit. Nagluto ko kuan ka ng sayan. Nagluto pa sa Christine og ka ng kanihan isang gi-order lechon ni siya. Na kaso lang di na crispy ang kuan oh. Panit. Yan ay humba. Yan ay nilagpad nga kuan. Nilag flowers ni Cristilo. Hala, nice lagi sa kuan dai sa oh. Iya lagi kayo ang uban kay way inga na. Di way gani ba yellow. Diya salamat ka jo sa Birhen sa Rigla kay bisag grabe wa dyan as Crystal ka practice guys. Diya nami bisita kani kay kuan lagi di man ko mag
kuan tama sila sa baybay. Amo lang dali sa baybay ni mga pagkaon. So luto pas ni kuluguan. Kaya na bisita lagi na mga taga Dalagit. Salamat ka ni Ma'am B kay hangi plaster dadto ag Christmas tree. Luko to pos ni kulog. Kuan ka ng parang bisihan ha guys kay daghang ka dito pang luto dito sa amo. Ikaw, hindi ko na. Bebe. Nguli na sila. Day gabit-bit og kuan oh. Day gabit-bit og ang palayang bitin. Ang palayang bitin lagi na siya. Yay hay nag ay hay tanong mo dito kay nindot kita daon may nas balay nga magibitay. Sa may bitbito nako. Kani? Imuha na. Ay, dili. Ay, si Tia rin ay mabilin. Ikaw mo sa kaya kani. Bye, Rob. Salamat kayo sa inyong pagbisita. Pasensya na dili wa mga jumasikaso mo. Kay may mga batang may buot kay Ate Manong. Gibalhin na may. ha? Gibalhin na namo dire. Ayo uy. Danti. Dili ko kuyog ha. Nagklase. Nagklase siya. Magali kay. Salamat sa inyong pag Amping mo, salamat. Wakabot na jud ang palaya sa Dalagit. Libot dito. Asa Ram? Oh. Ram, amping Ram. Alas 2 siyang balik or alas 2 siya mo larga dito? Alas 2. Alas 3. Kaywa para ba na itulog na? Si Joram. Oh. Habo ka na ay. Aw magdala sa sakyanan? Adili man. Aw sige pag-amping mo. Salamat kayo, amping. Ram, amping Ram. Salamat ha. Salamat. A few moments later. Good morning guys, sa na pagkaadyo may mag tikaw. Taklubi na sud anak. Sud na mahaw na daan si Christine. Pero pagka Sabado na sila guys, yung eskwela sa pagkaugma ang pagka pananak mo na mag-itwit ag langit. Sige na. Wala lang tanday. Baat ni mo kani oh ni. Wala na. Kids ni mo. Ini tiya. Wala bilin? Gawas. Tara to. Linaw man ang dagat pero dito sa tuwa lagi kay bawod lagi. Sumadyong buntag na tong tanan guys kanang gihatod si Crystal. Wasa ko magluto og paninda kay ang mga tao sa mga napay daghang kadto mga pagkaon guys sa pista. Lagno ko. Wala si Crystal.
Nadaghan ng pasahero. Guys, salamat ni Kajunjun tanan guys kay kanang mi nakatid ni Crystal ja. Sila at pag upang hinulos gawas na sila at may panghipos dari ka naghana ka diri may hiposin kay aral din ang kabisi guys kay galuto lagi po ko pagpista dito sa ang amo daghang kadto ko gipagluto murag wala na mabidyo tong uban guys kay lisod kadto mag-video nya magdali-dali na kaskuan kanang mga way taga sunod di mo video ba na way taga hawid sa camera di ka pwedeng magluto ka guys nga magdadapa ka og cellphone kay kinahanglan magdali na jud kay nga na. So magpasalamat ko sa tanan nga mga ning heart sa picture ni Crystal ug salamat kadto ko ni Florami Bulana kay ug di pud tungod ni Florami Bulana di pud tumoabot og 2,000 kapi murag 2,500 ang heart na siguro to nya 2,000 pud to ning kanang share. So si Crystal J nakadaog sa kanang pa-share og pa-heart nya ag daog ray na to ko toki ang daog di ay nasa una kay murag toki man to 1 kira day lagi hatag. So adon lamang tong 1K salamat kay isa tong hatag ni nanay isa kung itong regalo ni nanay ba sa birthday ni nanay karong December 10. So makuha to na hon siya guys sana to ipadala dito sa Bohol lagi siyang kanang 1K kaya pa man makuha ang premyo. So makuha to na karon so hato ipadani sa Bohol to 1,000 ja isa pud tong dawag di sa second place kay Juan guys, nakadaog sila sa showdown katong pagsayaw nga tanan mga grupo diri sa among group sa among purok. So nakadaog sila, nasikan sila. So ang premium ato sa sikan 25,000 kay ang champion murag 40,000 ja ang first runner up murag 35 ba to og 30 nga na. So mao jud ay premium guys, mao jud ay gimitingan ng mga premium. So katong kung nakadaog sila sa Crystal siguro nasa mga 40 ang ilahang premyo. So lahi po tong premyo ni Crystal sa ijahang pagpaso-paso. Lahi po tong premyo. Ang pagpaso-paso ni Crystal ang sikan po siya mga 4,000 nag ijahang premyo niya sa social media 1,000. So katong ijahang premyo nga 1,000 kay ija matong ipanaan nga ijang ihatag ni nanay pa birthday ni nanay kay hapit na lagi birthday ni nanay December 10. Sabi niyo ko ni Jan ni nanay nga og si Crystal ang makadaog makauli ko og Bohol ja malagi na guys kanang mas Crystal na kadaog kay malagi ko say kuan guys kanang tagsara sa maka-practice kay di lagi na siya tamo apilda na kanang Tuki Festival kay ako join ning hilak guys sa ijahang sitwasyon guys kay ngano grabe tong kabug-at tong ijahang kanang pakpak sa gaw ng daan guys mga tubo to mga papkabilya to nasa likod pero ningon jud ko sabihin sa digla nga kanang mugaan ra siyang lawas nga pagsayaw so namo to i-upload sa Facebook kanang wa ko naka video kanang pang vlog jud nga kanang whole video jud sa ijahang pagsayaw nara sa ang Facebook. Pwede ra jud mo follow sa ang Facebook, no biburato ang Facebook para makakita mo dito sa ang gi-upload nga pagsayaw jud ni Crystal nga kanang nagdas siyang gown. Wa to kaadto siya makasayaw guys kay kanang bugat lagi. So ako gali guys mo sa dadto mura siya na sa mga 5 kilos nga na ang pakpak radaan. Parang sobra pa gali sa 5 kilos. Kanang basta bugat jud siya matong kahilak jud ko matos Crystal pag awarding na nihilak jud sa isang gitrapuhan isang kuan kay nihilak jud siya kay wa siya nagtuo nga maapil pa siya dung masikan siya ba kay wa magud siya kaadto makasadyaw guys sa pagdala sa gown kay bugat lagi siya ang gown. Pero kung di lang siguro to bugat jang gown bisig makasadyaw to siya taman ba madani siya tanan tong kuan pero nindot lagi jang pagkada bitaw sa ijahang gown. Pero ay jara man jud ang gingan nga bahalag di siya makadaog basta muhalad sa sabihin sa bigla. Mara to ijang gikuan pero ako nagiman-himan po ko nga makadaog guys kay ngano ganahan ko makauli ko Bohol kay ni man siya nga og makadaog ko mahakang pamasahian bulig Bohol ma sa birthday ni nanay kay karon laging panahon na guys kanang lisod jud kadto ko kay nag-apply lagi ni Nicole kanang balik-balik na siya og Cebu. Siyempre magbalik-balik kag Cebu ang pamasahe dari ron murag 200 ka pina nya mag-check-in pa sa Cebu ang mo check-in dito sa Cebu na sa mga 800 ang overnight.
Diya pagkaon pa rin dyan dito, maabutan sa nagkaugma. Manang isa jud kadyo ko guys, naka panghuwam na ko. Musulti jud ko studio dali, nakapanghuwam na ko kwarta para lang sa iyahang pag-apply. Manang laban lang gihapon mi, laban lang gihapon ko kay nakapag-graduate galing ko ni guys, nakapa-eskwela ko nga ning kamot na mong taman karon pa hinon nga mag-apply na sa hajud pinang panginikamutan nga para sa ilang pag-apply. So sa mga nagpahuwam na kwarta, daghang kadto salamat. Salamat kadto sa mga tao nga ning tabang namo ni Ma'am Bisminda. Salamat kadto Ma'am Bisminda. Salamat kadto sa mga ning ay ning balik tay ko katong mga ni heart lagi og ning kuan sa social media ni Cristel nga. Usa pa daghang kadto salamat ni Ma'am Bisminda sa iyang full support ni Cristel. So nagpadaan na pod siya gahapon guys para silang kuan kag kuan na sila guys kanang murag sana itawag na niya kanang malit di kuno sila baboy guys kanang kuanon kanang ilang opirahon na. So tanawon nila tong heart sa basta nga nalagi ang course niya kanang mag-ihaw sila mga usa diha ilang pag-eskwelahan ng mga maghiwa-hiwa ano. Ja napa jud ang buwak guys, wa pa jud ni sa malangta na magdugay-dugay pa na halaman gibutang og bis na. Ja shout out pugod ni Ma'am Bitani, salamat kadto ni Ma'am Bitani ug sa tanang tawo nga ning share og mga blessing namo, daghang kadtong salamat. Ang Ginoo ra jud mo bawas ninyo sa inyong kamaadyo kanang kuan lang ta, kumbati lang ta sa atong pag-adlaw-adlaw. Karon ako magluto guys kay bawo jud ko nga mga tawo diri daghan pa kadto mga karni na pay mga tula-tula ang tawag diri kanang mga salin-salin ba. Kay may gali dari na pa may dari kay gitagaan pug usang amo kuto sa kaputahe nga ang gi-display guys sa ang amo to gihatag. So nagluto ra ko dari kuan ni order ako kuan kanang 3 ka kilo nga litson. So ang litson kay tag 650 man ang kilo. So ni-order ako dadto diyan sa ka kilo ang gipada sa nanay ni Cristel dito sa Dalagit kay ug do para man siguro pud daghang inahan dari guys nga pwede ra pong padadaan og sudan kanang ipasakay ra bitaw sa bus. So magpadaan jud og sudan kay itagaan lagi ko og mga sudan pud sa hang amo. O nang nagdubli-dubli ka mo sudan dani gahang giluto na laman nila gahapon, nagluto na laman kog pansit og kay mo request man sila pansit kay gilamian sila sa ang pansit. Request na lang sila og kanang pansit mo nagluto na lang kog pansit og kuan lumpia o kanang pasayan. Wala ko naka video guys kay grabe laging ka kuan lagi. Grabe laging ka busy. Unja pasalamat ti ko sa amuhang barangay ug salamat pud kadto sa nagpa-apil ni Cristel pero sa susunod guys di na dun sa pa-apil ng mga festival queen kay ana laging naka tan-aw ko sang anak nga grabe sobra kabugat nga na ang gown pa lang daan nakatong gown pa kuan pa laman sa siyang ulo guys bugat nakaduto. Manang murag nagtanaw ko ni siya nga kulbaan ko kanang murag ko ganang masukaon nga murag ko ganang basaw jud ko kasabot sang gibati nga kanang mo-perform nagahang anak dito sa stage nga na ang gikakulbaan guys niya madasi siya sa naglibot ni siya ba matumba ba ron simba ko nga naman ang ako Lord giyahe jud din taon si Cristel Lord kay mao jud na iyang gikuan nga muhalad siya sa Birhen sa Rigla mo kuan na lang jud ko kanang mo apil na lang jud ko kay mapasalamat jud ko sa Birhen sa Rigla ug sa Ginoo mga giluwas ko di sa hang kanang nalabang namo atong mga problema nga naoperahan si siya nga na ba kanang kadto ko pasalamat sa Ginoo guys kay bisag unsa pa man jud kadako ang atong problema guys mo sulbad ra jud ang Ginoo basta mo sampit ra tani sa kanunay mo ra jud nay atahang susi sa atong kinabuhi nga mo sampit ra ta. Diyan maro to guys kay arang taasa naman niyang vlog guys kanang salamat kadto ninyong tanan ug salamat kadto kini Flora Migulana kay si Jenny Tabang og kanang pang-share sa mga picture ni Cristel nga ning heart ug sa mga tawo nga nag-love namo daghang kadto salamat. So mao na ang vlog guys karong adlaw guys daghang kadto ta ko mga pwedeng i-vlog guys daghang kadto ko mga trabaho pero di man jud mapwede guys kay wa man tay tagasunod sa atong lihok wa man tay taga video nga na di man tay nga katong vlogger bitaw nga naay mga photographer mga video nila nga na. Unja ang panahon lagi karon amping tang tanan guys kay daghang kadto mga nang dagsa dari sa Cebu nga mga mananap bitaw mga nay nakita nila dito sa Dumanhog nga dako kadto nga murag sa to siya. Sa taod day ko ni Ivy Birano taga Dumanhog. Kanang murag ang mga tawo sa ang nabasa ko sa mga comment ba kanay nay mga nanglutaw nga mga nanggawas sa mga isda nga daghan na sa Cebu nga na murag ampo lang jud ta sa Ginoo. Sige salig ta sa Ginoo guys. Diya murag ito kanang luoy pud kadto mga naigo sa Bagyo. So, mara to guys, agang vlog guys. Amping ampo tang tanan guys. See you my next video. I love you all.